Do. Oh. Kaget ta. Oh. Iya Nasir. Ha? Nasir, inain. Sugod kayo ko. Ay, basta na ah. Kanya di man kuminom, kamu rin minom di na. Kansi kayo ko. Makansi. Ano, makansi, magkama. Ari ana na lang. Oh. Ako yung magpalit. Oh. Nya. Pero ako ang ani, kamu lay puno. Oh. Nya. Pero ini kabot sa akong tagay, muhatag mo na akong jis. Oh, Di man ko kuminom. Pero sa ano ko pagkabawis akong gasto, hindi mo kuminom. May mo kayo mahubog mo, ako din kumubog. ang higit may mga ano daw, kung pila di magasto sa tao, kung pila di makon sa tao ba, kung mag-inom ta ba, o niya, imom na imno no, pila 10 o 5 ba na. Ya karon kay di man siya minom, atong ihatag ang lugar siya ha, sa itagay. Wala, satu pa. Kada tagay niya. Jis, iya. Oh, di mo. Oh. Musito man mo niya, kuha ba musito? Di mo, di mo. Iya, Jis, dinana. Tingnan nato pila Ano matigo. minum er? Oh, palit ka. Oh, kanyo. Gigi. Gigi. Palit na to lang oh. Ini tagay lugar siyang tagay, korta may yan dawaton. Imo niyo. Imo ni do, Jis. Ay imo ni. Tagay na nimo do. Iya, Jis. Din ako tagay na pod. Dili man siya minom. Subayan ko na to kung makatigo mo dyan ang tao kung muna ibuhatong perme o Jisim. Nice. Ano ka ni? Ato na ni ablihan. Okay, apli. Kini nga challenge, dili mo ni challenge. Ato ini suwayan kung pili gasto sa tao kung magsigi inom kada adlaw kung karon kay dili naman siya minom. Oh. Ang lugar siyang tagay, Sato kwarta pa. na yan dawaton. Oh, pati lain sa kayo nga. Lain sa kayo nga. Naa kayo okasyon ron pista senior nya. Magtagay ta diri nya si Irde inom nya. Kita rin inom. Oh. Di sato pa kada tagay niya jis ya. Oh, gigi. Okay. Di ako may katagay, ako lang inom. Ya. Tagay. Nya human, sir. Eh. Ah, Lami mo di? labi na. Labi kita palit. Ang lugar mo sa kangir na. Oh, kair na. Lugar sa kangir, sa ato pa, di kami na meron. Oh. Sa ato pa, Jis lang ako. Oy. sis ang iya. Okay. Oh, batay ha. Akan iya mo nito. Ako ni. Imo na. Ako ni. Imo na. Batay ha. Oh, imo na. Hoy, ina di ay kita kadaghan. Nanay kadaghan. Oh, para Pati kasay. Bang wala to, nani ay kadaghan. Pati kasay. Duta gyud. Sa unang panahon, mag-inom yung tulo. Karon kay mag-inom yung tulo sa una, karon di man minom ang usa. Sa ato pa, ang sabot na mo, butagay ko, nya di man siya minom, G siya ha. Nya. Yes. Sa ato pa, tungaan na mo hatag siya. Kung pilay masapi sa tao. Lagi-lagi, sige balik. Kung mag-budget ka minom. Oh. Di ako ni. Oh, At paano kay tagay, oy, tika kayo ni. Wah, di. Puta na kita. Gigi. Puta na kita. Oh, kita senior ron. Diduta ni Charlie Soy. Ano ka, ngayon naman ka ni. Aw, Oh. tira. Jeez, nalimot sa kuko. Di. Jeez, nalimot sa dito. Imo ni. Tira. Silmi. Ano yung gini masuha dyan ron? Panabot pitpit daw, isang taon doon ay, kapil na alirong na eh. Ano yung gini masuha dyan ron? Kung Pwede hindi na, mo ito ni pwede na. Masuha. Okay na. Pwede na. Ano kasi at ng kuko ako? Apa sa ko, kuha sa kong jis. Oh, pwede. Kuha kong jis. Hindi, hindi. Masuha ang gistar. Ako magkano mo? Basa ko. Kuha sa kong jis. Hibaw sa nani mo. Pila sa gasto sa mo pas. Si Akon sa ni. Oh. Mira, di ba si mo pas magkano? Sa ato pa, nani mo Jis? Na, kuha kong jis. Pas mo. Nakar mo pas na pugo. Doon na po ko Jis ani. Pas na ko. Pas na ko. Sa ato pa, yung gano'n mo sa bis kangir. Jis na kangir. Oh, Jis ah. Oh, imuhan sa niyo. Guru hasti ho gaya. Ya, karon. Ya, mahulog ni. Oh. Oh, atong iuli diri. Jis Yes, kaya. yes, Ihatag sa di mo inom. Iuli na sa diri. Oh. Ako na po na yun. Oh, kapo pa. Nya, ano mo, ay mo gyuli. Okay, uli dara. Kana gyud na kuyo ni mo. Oh. Oh, upo di karon pa. Parta mo na. Haka na. Dili ron. Haka. Dinim. Ina na daw sa ganihar man. Ina na. Ako ina, Ah, parta wala. na siya ron. Pas ay boy Ah, pa. wadi ko magtuwa ato nga. May pas mo, pas mo na ikaw. Ina pas karon. Kali mo ay Japon. Gini, lingal gini ron. Wah, sus, ako na name na eh. Di na. Okay.
Tapos? Ako ni, ato pa ako ni. Imo na. Okay. Ano gambo ka nga ba? Wala nga bitaw. Oh. Karon pa ko si. Nga naman. Nakita mga igsuuna. Puro kita kumamluto. Oy, wala sa kay kumuluto eh. Ha? Sa kay kumuluto. Gabi eh, Sige gina. sad. Ha? May kinimuluto. May sa ba? May nagputo. Ano? Diyo nga. Pag ingon ni Flor nga, ganun ni aka diri. Ningari ko kay tan-ano ko. Naluto na ba kay mukhaon ko? Nya. Wah, nag-inam no ko Flor no nga. Nga to kanyo ka natuka. Nya karon nangita ko muluto ay si Sidro gipaluto. Oh, puro mo ka mo muluto. Natuwa ko daw ko. Natuwa ko kay galuto. Ha? Pareha, ta ko ganito ko sa kong giluto ni mo kay. Na. Sige, galingan na siya, wasa luto ah. Alam ka si ate ganiha nga. Sige lang, kulay luto ang manok. Lagi na puro lagi mo sung Yan na kasi yung sibro nga. Ato sa mga sa labaw, kaya matanaw ko sinulog. Katong pagkatuog ni mo, o sa pagkatuog na ko, kay sa akong pagkatuog, nagtuog medyo ko nga, giluto na ni mo, dili ka tumarumaro ni mo. Dili ka tumarumaro. Gabi nag-asal mo ko dito sa babaw. Ya karon kay tetem na ko naka pero naningkamot ko nga ako dito lutuon sa dana. Kaya ako gutong gi kuha dito babaw. Imo sa niyo? Ako ni. Ano mo na? Ako sa niyo? Oh, imo na. Ako ni. Ikaw man ni kang ear. Okay, here. Abura ni ear ni ron eh. Datang ko mo ato, kita ho dito to. Buanga. Kini mo sito bitaw. Mu hito. Ito. Kini Ako basa ako ba? Taro ko. mu ito. Mo hito. Oh. Okay. Mao ni among ginawa tong niaging buwan nga. Nalimot ko lang tanong kita ni do kaning limno na do. Tanong. Di ka mo to. Nag-inom mo sa tindahan, ibuong ko na pag-abot. Pag mata na ko dito, naman ko sumuot ko kibaw naglakaw ko. Tanong kita. Di ko to makalimot ko. Kami kaon kay pitong-pitulian. Wala ko malimot kami. Makalimot oy. Pag-abot ako sa mga ako magapon ko. Wala ko makalimot nga. Ikaw ra gapon? Ako magapon ko. Oy, wala ko makahibaw nga. Pag-abot ako sa mga niingon ko nga. Kana kinsa ko? Wala. Ako magapon ko. Wala ko makalimot ko. Di ko mo malimot ko. Wa nga basta ba ako lagi mo tagal Para ko lagi. ino na. Di ko malimot ko. Paano sa niyo? Imo na sa niyo, imo na. Imo na. Okay. Imo na. Wa nga lagi mo sito, madali kita makalimot. Ako na sa niyo. Oh, imo sana. Ayaw ninyo kalimting ato pa nagsuon sa una pigid mag-inom ta ako, ikaw o sir. Nya karon kay di naman may nung sir. Sa ato pa atong gitaga kwarta. Oo. Nya karon. Karon kay maro man kay ka. Maro man kay ka. Kini kwarta ako ni sing siyuha ang lugar si mo wa pa man may hatag. Oh no! Paklaro ato nga pagbutang ni mo diha ni butang sako. Nalimot ka. Ibutang ni ka. Oh, kato din ni anak ka nga. Atong magbutang tang sensiyo do. Unya kada tagay ni Air kadi man sa inang tagala to. Jis. Kaklaro ato na ang 20 tibok diha usa o. 20. Na 20 diha tibok usa. Nagilisan ni Flor kay. Gilisan sa niya duha ka Jis. Nawa lagi. Nalimot ko nawa lagi makalimot lagi ni kaning basta mo inom ta ni malimot ta. Lagi. Porque ko to. Kalimot ko. Ako kwando ko kalimot nga ni butang ko diha kwarta. Kay para hatag ni Air og di sa inom. Nibutang ko diha kwarta. Iya na ko ni. Oh. Murag. Ibutang ka diri. Nibutang oy. Asa ko kalimot. Di ko kalimot oy. Klaro kay to nibutang ko diha kwarta. Tag-ingon mo nga. Butang tag sinsiyo rin ha. Kay si Air lugar na kang Air tagay. Taga na to si Jis. Di butang na ko diha. Wala di ko kalimot. Ikaw kalimot ka. Kalimot ka mo diri. Ibutang ka diri dai. Kuha di. Di ko kalimot. Nagbutang di ko diha kwarta. Ako gibutang diha. Kuanto ako nabutang diha? Tumayo na sa bani. Oh. 30 ako gibutang. Usa ka 20 tibo. Usa ka 10 tibo. Tumayo na sa bani. Oh. Nya. Kinsa kay mo palta di sunod ron. Oh. Ako asa ni. Oh. Ang yara ka na sibutan ng palit o purod ni. Di, go. Wa nga walang ibaling hubaw jud imo na to. Ako ni. Ang problema ni ron kinsa mo puno? Ha? Nga wa usan man na kasyan ako ano mo lang ni. Oh, balikan og na yung plano nga papuno ana nimo. Wa problema. Nga naman. Napakan niya.
Di, gawas nga, dapat ko din eh. Oh. Wag po, lima, kailangan tinigong sa ir. Oo, okay, kada tagay. Ni ir, nga di mo sa minum. Tuwa man ang is. Oh, imo na na. Di ako na hindi. Imo. Oh, ato ko. Ato papunan. Okay, tuwa man niya, korta. Kada tagay niya, ya. Dis man niya, di mo sa minum. Gigi. Ay, imo na papunan kami. Lami, piti pa uhawa ko. Niya kita senior ko ron. Ako ato. Imo to. Kani. Mani naman. Ari ato. Ano sir? Pili na tayo mo na. Hoy! Hoy! Ikaw, upin na kwarta niya. Kay, ato punan. Ha? Okay ba? Nana. Ang ano mo nila. Kamu na gainom niya. Kamu na gainom. Asa po tayo papa? Kapit na to. Hoy! Ano na lang ako pagkatanan ninyo. Kung hindi na sa Nakatay. Nalimot. Siya di mo inom. Ya, naumamo, may nahubog lagi. Sumao lagi na ako kakuha na lagi. Kuha ta. Wa mo to siya kayo nam sa mo ito. Ano nalimot na to? Maabitaw na ako nakuha na. Ngawam ta to kainom. Ganun siya may hubog. Wa ka tay prang adi do. Ato ito tay. Di sa relay. Ato to kay wa to mo na nabog to. Ano nabog mo to? Maabitaw na ako to inom. Wa mo to mo na nabog to. Buong bitaw. Ato tay. Okay.